Puntos ni Katulpos. Naay dako nga Jensen Dream ug naay gagmay nga Jensen Dream. Dili nato makabot ang dako nga Jensen Dream kung dili una nato hanayon paghimo ang gagmay nga mga Jensen Dream. Ang ubang tradisyonal nga mga politiko mohanay sa ilang mga plano og tawagon kining plataporma or platform of government. Dili ko politiko, mao nga Jensen Dream ang akong tawag sa tuang mga programa ug dili ko gustong tawagon kining plataporma. Ato kining punto-puntohon. Unang punto. Puntos ni Katulpos. Atong gihanay sa tulo ka bahin ang atong Jensen Dream gikan sa mga gagmayng butang ngadto sa dagkong butang nga kinahanglang makabot sa syudad aron daghan ang makaangat sa kalisod. Kumplito bisan sa gagmayng detalye ang atong Jensen Dream para sa unang 100 days. Jensen Dream para sa short to medium term nga 1 to 3 years. Samtang ang long-term goals nga Jensen Dream nga 6 to 9 years ana usab. Ikaduhang punto. Puntos ni Katulpos. Nganong naamay Jensen Dream para sa 6 to 9 years? Kini tungod kay bisan lapas pa sa 9 years, kinahanglang maplastar na untaan nato ang atong dagko nga mga Jensen Dreams aron klaro sa atua ug sa mga sumusunod nga mga leaders bisan kinsa man sila. Ilabi na sa mga kabataan kung unsay atong damgo nga gipangandoy para sa katawhan sa syudad. Ikatulong punto. Puntos ni Katulpos. Adunay dakong role o papel niini ang paghanay sa education programs alang sa mga kabataan ug mga young professionals nga kinahanglang naka-align usab unta niini nga direksyon uban sa giya nato nga mga ginikanan. Punto final. Puntos ni Katulpos. Kung atong masugdan ng pagset sa insakto nga direksyon kung asa kita padulong o kung unsay atong damgo nga gipangandoy para sa syudad, mas sayon ang pag-inspire o pagpadasig sa atong mga kabataan to dream big things. Ang mga political leaders moagi og magpulihanay lang apan dili unta masakripisyo ang pangandoy sa katawhan. Puntos ni Katulpos. Kinahanglan nga buhaton usa nato ang gagmay nga mga Jensen Dreams. Ayahan nato makabot ang dako nga Jensen Dream. Dili makabot ang dako nga pangandoy kung dili una hanayon paghimo ang mga gagmayng butang. Angayang walay demolisyon, walay ma-displace, walay ma-face out og labaw sa tanan, walay makulban og kaldero tungod kay Jensen is our home, ato kining balay. Jensen is our treasure, ato kining bahandi. Jensen is our pride, ato kining garbo para sa atong mga kabataan. Let us dream for a better life. Dream the Jensen Dream. Kay uban sa inyuhang kusog nga makasustener, naaara na sa leader. Kini si Brigada Elmer Katulpos, bagong vision, bagong solusyon. Barug Jensen! Alisto, higala ug amigo, andam ka na ba sa pagbago? Puntos ni Katulpos.